Yeah. Pagkamatay na bro. Ayaw, master, natulog ko karon. Tulog. Pero natulog karon. Natulog na meron ba? Ayaw ba? Bra, mabuking ta. Tuway gani, bossing. 5 taon. 5 taon. Alam mo yung may speed gun. Bijoy na daan dol. Bijoy daan. Bijoy na daan. Vlog ni vlog. Bijoy daan. Sige. Yawa. Di ba kita? Basta ako, isang mag-insurer na. Pag mag-insurer ako, sunod. Nga. Dari tao. Sira siguro to. Posible mo suka pag pag gumanan na taon. Inaanan ko ng suka dito. Sa minahadihan na. Ang, may naman sa suka, musma, ka na. Sa istorya. Sige mag-istorya. Ano? Ayaw mo sa bawo. Bro. Huwag ka tumingin bro. Ati na, bro. Gas na lahat bro. Na, bro. Kapal, bro. Kapal, bro. Mr. Experience. Mr. Experience. 10 years, 10 years. na nag-inom. Uman. Natulog ra. Diyos ko. Oh? Sexy pa kayo? Uy, daming gravy bro ah. Puta na bro. Bro. Dahil pag tinidor, ginahagbong. Bro. Kat bro. Kat may burger amo. Master, ayun eh. Kapag ba sila kay tulog na ako asistenta. Hindi mo na. Puto na. Oo, so. Problema.